Arita sa kinilungsod sa Mabini. Kini usahay sitwasyon ba o baik politika. Kita mga katauhan, kita gyud ang angay tingali nga di buta kanang sana malipat ba kung sa mga panghitabo sa mga politiko magmabinantayon puta. Okay, lungsod sa Mabini. Una-una, regards, no? Ato mga pagtimbaya sa ilang buotan nga mayor. Mayor Ongi Bernales Lim sa lungsod sa Mabini ug ang iyang kapikas ang first gentleman sa lungsod sa Mabini, Engineer Brian Tan Lim. Kumusta kayo lahat? Sige ang balita god sa lungsod sa Mabini. Karon katong nagtanaw, no? Naaman na sa inyong TV karon sa atong cable TV. Ug nagtanaw mo karon diha. Kaning nasa hulagway kanang naka-itom black shirt, no? Naka t-shirt o itom mo na ang first gentleman. Kapikas, bana sa mayor sa lungsod sa Mabini. Kana si buutan kugihan Engineer god Brian Tan Lim. Mo na ikaabag yun ni Mayor Ongi Lim sa pagpaaluna sa mga proyekto sa Mabini. Karon kanang nasa tunga kanang nakabarong mga higala mao kana si Kagawad Livito Baldo. Kagawad sa Sangguniang Bayan. Sangguniang Bayan of the Municipality of Mabini. Nya kung taga Mabini ka, karon naminaw mga taga Mabini, nakabalog yun ta nga pertin silang kasi tawag na to, matawag ba na to kontra? May laing pulong gutiyali, no? Kay gawas nga dili ni sila kauban og partido ni Mayor Ongi Bernales Lim karon ba sa ilang termino? Wa ko masayop unang termino nila pareho. First term as mayor si Ongi, no? Og first term pod ni Kagawad Livy Baldo as kagawad. Pero kini si Kagawad Livito Baldo daghan gyud pod ang medyo ang ilabang respeto. Dako kayo ang ilang pagrespeto ug pagpasalamat kay kini si Kagawad Livy Baldo. May barog gyud. Wa na siya magsapayan kung masuko niya ang mayor o naay mga butante nga supporter ni Mayor Ongi nga dili mo butar niya kung pananglit mulanser siya, wa niya igsapayan. Siya ang nahimong fiscalizer. Sa may tawagan ng fiscalizer. Siya ang nagbantay labi na sa kwarta sa kagamahanan sa lungsod sa Mabini kung giunsa paggasto. Siya ang nagbantay kung doon ba'y mga anumaluso nga angay dili maitago mahibawan sa katawhan. So ingon ana ang relasyon, no, ni Kagawad Livito Baldo og ni Mayor Ongi Bernales Lim. Of course bation sad mo react pod ang bana, ang alang, no, si Engineer Brian Tan Lim. So karon kining hulagway nga ning gawas karon abot nakita ba ninyo na mas Facebook ni matud pa amigo na sila. Ha? Kamo taga Mabini. Ha? Moto ba mo aning litrato? Ay, agbay pa, no? Si First Gentleman Brian mahigalaon man
O bisag kus daghang gyud pod ang murag nakadaig gani na daghang nag-awag matud pa nga palansaron og mayor sa Mabini. Well, kanang paglansar og pag-alagad murag dili pud tali naangay sa gulon. Kung mga alagad ka, alagad lang. Serbisyo lang. Di man kinahanglan nga mangambisyon ka og dakong pwesto. Di ba? Bisag kita gani, ordinaryong tao, makatabang mata sa atong lungsod. So, I don't think, nga nay ambisyon si Kagawad Levi Baldo nga magmayor. Ang iya lang gyud nga ang iyang gipanumpaan sa mga katawan sa Mabini, iyang matuman nga ang labaw niya nga tulubagon dili ngadto sa mayor, dili ngadto sa bisan kinsa politiko, pero ang tulubagon ni Kagawad Levi Baldo mao ang iyang gipanumpaan sa katawan nga sila alagaran, serbisyohan kutob sa iyang mahimo og sa tuman nga kaligdom. Okay? So, hinatunta, no? Nga tinuoray na magkayausa ang mga leader, mga politiko sa Mabini alang sa kabulahanan sa ilang lungsod.